Sa JavaScript, doon na sab kitay ginatawag nga mga keywords. So kaning mga keywords mao ni siyang mga words nga dili nimo pwedeng gamiton sa sulod sa imuhang JavaScript code tungod kay naka-reserve kini or ang JavaScript mismo ang nanag-iya ani nga mga words. So mao kini ang mga keywords nga iyaha sa JavaScript. So napansin niyo no, daghan ni siya. So kani siya nga mga words dili nimo ni siya pwede gamiton exactly nga sundugon nimo ni siya nga mga words sa sulod sa imuhang JavaScript code tungod kay mag-produce og error ang JavaScript pag iyang padaganon ang code. So daghan ni siya, dili man nato ni siya tanan matakil or mahisgutan sa ato ang sa kinatibuk-an sa atong JavaScript tutorial apan ato lang hinumduman no nga kani nga mga words importante kini og dili kini siya dapat natong gawiton or nakareserba kini para lamang sa iya sa JavaScript. Okay?